Manay sa napatay nga person of interest sa paglugos patay sa usa ka 5 anyos nga batang babae sa Valencia City, Bukidnon, human kuno ng ilog ug armas ang nanawagan og katin-awan sa kapulisan. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, dili makatuo ang banay sa mong POI nga siya ang mihimo sa krimen. Lakip na ang giingong pagpangilog og pusil ni Ene og pagbaril sa iyang kaugalingon atol sa iyang pagtahan sa otoridad. Busa na ginahanglan sila og katin-awan karon gikan sa otoridad. Ebidensya, pagpaklaro og katin-awan sa tinuod nga nahitabo. Kani ang panawagan karon sa nahibiling banay sa napatay 30 anyos nga lalaking person of interest sa paglugos patay sa 5 anyos nga batang babae sa Valencia City, Bukidnon. Matod sa igsoon sa sospek nga hilabihan ng ilang kakurat, diyang nahibaw-an nga human mitahan sa otoridad, nangilog og pusil og napatay na hinuon ang iyang igsoon niadtong Enero 12 ning tuiga. Human sa hitabo, gabalik-balik sila sa buhatan sa Valencia Police aron mangayo og eksplanasyon. Isa gyud mo ang gina-concern nga to bangon gyud sa mga pulis. Kato nga panahon, kato mga pulis nga naato nga time nga nag-isulindiran ni Kuya bitaw. Kay di mo sila matubang sa among ad. Ila sabkuro giatuan ang buhatan sa Valencia City Task Force. Human ang pila ka higayon, nakahinabi nila ang usa sa mga opisyal o gibutyag nga duha ka lalaki ang naghatod sa POI sa ilang buhatan. Nakamotor daw to ang tawo, duha ka tao. Dayon ilang gikuha akong magulang. Then gipangutana din sa ato supervisor nila kung siya bagid nagbuhat sa krimen ni. Uura daw kung kuya. Busa, buot sa banay karon nga mailhan kung si kinsa ang duha ka mga lalaki nga daw nagdala sa namatayng POI aron maklaro ang nahitabo. Sa ilang pag-ila sa sospek, daw imposible nga mahimo niini ang nasangpit nga krimen. Labi pa nga anaara kuno siya sa Valencia City aron mangita og trabaho. Kung i-surrender siya sir, dapat i-inform pod nila among barangay captain or kami nga hingtundan. Wala man pod mi nakabalo sir. Ang maong mga mulo among gipaabot sa Bukidnon Provincial Police Office. Apan gibarugan sa ilang opisyal nga subay sa ilang report, mao gyud kadto ang nahitabo sa suspitsado sulod sa police station. Before siya gi-turn over sa tuwa is na-interview na pudto nila sa task force, sa City Task Force sa Valencia, and he was also positively identified sa atong isa ka witness. Dugang sa opisyal nga abli kuno sila sa bisan unsang investigasyon nga pagahimuon. Gani ana sa mga personahe sa Internal Affairs Service o gipailawom na sa investigasyon ang police personnel nga nalambigit sa hitabo. Gakandak naman tag investigation. Actually gipa-explain na ako ang Chief of Police, and then I directed the IAS to conduct the motor investigation. Sara, sa kasamtangan gihaya na ang namatayng POI sa ilang lugar og nakatakdang ilubong karong umaabot nga Sabado. Samtang ang kapulisan sa Bukidnon nagpadayon sa pagpangita sa laing duha pa ka persons of interest nga giingong kauban sa maong namatayng POI sa paghimo sa krimen. Sa bawat sa matag POI nga matudlo adunay 50,000 pesos nga reward nga ihatag ang kapulisan. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.